Karong adlaw atong pagaisgutan ang mga panghitabo human og pangutana ni Abraham nga kung adunay napulo ka mga tao nga matarong dili pagalaglagon sa Ginoo ang lungsod. Ato kining mabasa sa Genesis 19 verse 1 to 29. Duha ka anghel ang niabot sa Sodoma ug gisugat sila ni Lot. Ang Sodoma ug Gomora puno sa sala ug grabe kaayo ang ilang pagkadaotan. Busa ang Ginoo maghatag og silot kanila. Gisultian si Lot nga iikyas ang iyang pamilya kay pagalaglagon ang lungsod. Ug gipahimangnuan sila nga ayaw gayud pagtan-aw og balik. Si Lot ug ang iyang duha ka anak nga babayi nakalingkawas. Apan ang iyang asawa milingi ug nahimong haligi sa asin. Gipabundakan sa Ginoo ang Sodoma ug Gomora sa kalayo ug asupre gikan sa langit. Kini nga bersikulo ginapakita sa atua nga dili lamang kaluwasan ang ihatag sa Ginoo apan usab pahimangno. Pahimangno nga ayaw pagtan-aw og balik. Apan ang asawa ni Lot wala mituman ug tungod sa iyang pagtan-aw og balik siya nahimong haligi sa asin. Ang pulong sa Ginoo nagpasabot nga kung kita gihatagan og bag-ong kinabuhi ug kahigayunan dili kita magpabilin nga magtan-aw sa atong karaang sala ug daang kinaiya. Ang Ginoo matarong sa paghukom apan maluluyon sa tanang matinumanon. Busa magpuyo kita nga matinumanon ug matinud-anon ug dili na mo balik sa daan nga dalan nga puno sa kadaotan. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.